Rabbil alamin wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Mga kaisunan sa pagtulungan sa Islam, ang Allah subhanahu wa ta'ala nagapadala sa matag usa ka mga kaum, mga mamamayan, utob sa padalhan silang propeta, may bitbit silang kasulatan nga mo kini mahimong sumbanan sa mga katawhan aron dili sila masalaag sa ilang pagpangabuhi nining kalibutan. Namatod pa sa Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu kitaba ahsanal hadis. Sa pagkatinuod, ipanaog namo diha kaninyo ang kitab, mushaf, Quran, ahsanal hadis, nga pinakamaanindot ng mga sugilanon nga diin hatagan og ganti sa Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao nga nagabuhat ug maayong binuhatan o pagkasilutan sa Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao nga nagabuhat og dautan o isugilon usab sa Allah subhanahu wa ta'ala ang mga maanindot na kinabuhi sa mga tao nga iyang pagapasudlon sa sulod sa paraiso. O isugilon usab sa Allah subhanahu wa ta'ala ang naunang nga mga katawhan nga diin sa katigasan sa ilang mga ulo, sa ilang pagsupak sa mga kamanduan sa mga propeta, isugilon sa Allah subhanahu wa ta'ala sa balaan nga Quran nga matud pa. Bada a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Wa laqad ahlakna al-quruna min qablikum. Sapagkat tinuod among gigunob ang kuron nga nauna diha kaninyo, ang mga katawhan nga nauna diha kaninyo. Lamma zalamu, sa diha nga sila nga nagabuhat og dautan nga diin nga sila ilang gitandi ang Allah subhanahu wa ta'ala, nagasimba sila og walain nga Dios gawas sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayinat, o miabot kanila ang mga sugo nga nagdala og mga maanindot hayag nga mga pagtulunan. Wa ma kanu liyu'minu, apan kini wala nila pagatuuhin. Kadzalika nadzil qaumil mujrimin, namatod pa sa Allah subhanahu wa ta'ala ingon ana ang among pagbalos, pagganti ngadto sa mga tao nga nagabuhat og dautan. Sila gigunob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Padayon kita nito nga hadis kudsi kanina. Nga gisugilon sa Allah subhanahu wa ta'ala aron kini may mahimo natong sumbanan. Ya ibadi, innakum lan tablughu durri fatadurruni walan tablughu nafi fatanfa'uni. Ngabot ang ipasabot nini o akong mga ulipon, dili kayod kamo makakabot o dili kayod muabot diri kanako ang pagdaot nga inyong idaot diri kanako. Walan tablughu nafi, o dili usab muabot diri kanako ang kayuhan nga inyong pagabuhaton diri kanako. Ya ibadi, law anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ataqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki syai'a. O ako mga ulipon matud pa sa Allah subhanahu wa ta'ala, pananglitan matud pa niya kun ang nauna nga mga katawhan o ang katapusan nga mga katawhan, mga engkanto man o mga tao, sila magbatulog kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala, sila kasing-kasing o maghiusa ang kalalakihan sa mga engkanto o kalalakihan sa mga tao
o sila magmahadukanon sa Allah subhanahu wa ta'ala, ma zada zalika syai'a. Ma zada zalika fi mulki syai'a. Dili nila mapunan ang kaharian sa Allah subhanahu wa ta'ala bisag gamayng butang. Ya ibadi,